Good morning guys. Buwa pa ko ilis so nindot kayo diri maraming mga senyorito kay kamata na nay luto daan nga breakfast. So thank you so much Ate Faye. Nindot kayo lang lugar guys. Hello guys. Hello guys. Oh, tro, cellphone mo. Hello guys. So dalam breakfast nga ilang gi-prepare for na mo guys. Thank you so much kayo. Fried rice. Thank you Ate Faye. Hotdog and nuggets. Oh my god, it's so very delicious. And tocino, wow. Fried rice and egg salute, wow. And coffee, and bread and fried rice wine. Wow. Thank you so much. Only tignan ko lang sa taas guys. Tak. Si Chino ito natulog. Si Chino guys, natulog si Ma'am Chitin, mamakal na. Si Yael. Si Nitch guys, naglaklaka guys. Mga ilang lugar guys. Parang bang guys. Ganun mauna sa kilid. Tapos dito sa pitas gilid. Mga ilang tulang guys. Hindi kayo. So mga onami guys, mga on tanin niya. Kanina ko. Uday na luga baboy. Uday na luga baboy day. Luga baboy. Luga baboy. Liboy ba? Tatay si Liboy ka naman. Oo. Wala si Lola. Wala ko na si Lola. Baboy. Ay, nay, oo. Nadalo. Baboy. Tiki, nay baboy. Baboy. Mau ba? Kakuyaw. Yan, magpanahon na sa siya. Ang sa ganyan isulti. Nika. Gusto ko nang mamiko. So guys, kami mag-fried me of fried chicken. Mag-mamiko sa chicken. Para ni sa mong lunch guys. So guys, tanawa ko ninyo guys. Kaya matabang ko na ito ini. Nag-kuhan ka, nag-wash kasi mong Oh, hands. dito pag ko naghugas. Okay. Okay, go. Kitchen guys, alit po. This is guys for Maria L because so cute. Uy! Pas na. So kani guys, optional na siya guys. Pina-fluffy birds ba? Sala! So karon ato ipahit. Sure ka nang hinaw ka ha? Oh, ay na pa na sa inyo. Nesta. Ano mo pati chin? Sana narito na Diyos sa akin. Akin? Next. Next guys is crispy fry. So guys, mag-testing tayo ng stove. Kanang gamita ka ng frying pan ko no kay kanang Kani? dito. Non-stick ni. So guys, testingan kaning lutoan ng lag. Sana uy di maghaling-haling sa mo, maghaling-haling mo. Buwa na matika. Ana? Ito. Wala sila mantika. Ay, hutda. Nga. So guys, sabotang na itong mantika. So guys, biset na ito 180 para ma-fry dyan siya maayo. So testingan na sa guys. Pasok ka diha, bagti na. Pinay. Testingan na ito ng gamay guys kung init na siya. Yeah, anak. Ya anak, higda. Wow, init na siya guys. So, ibutang na itong uban. Kaya init na dyan siya. Hadlock na siya guys. So ako na lang. Okay guys, ipan guys. Luto dito kayo, naman na rin. Hindi ito magsunod sa to. Kung sa ganito magluto. Uling. Diyan sa may haling mo. Haling siya. Ah! Haling siya. Ah! Sinilas. So
Guys, iksan ko guys! Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo. Oh no! Sinta, kahit na ikaw. One eternity later. So, hey guys, so karon mo mi sa ilang kuya mini kay birthday ni Zed. So, happy birthday! Happy birthday, Zed! Nalagi ng libang sluyo. Mana kay libang? So, thank you jud kayo at Daya kay nakaanhini nga makaadto ko jud mi sa birthday ni Zed. So guys, magkatulong guys sa pinakanindot jud ka balay diri. Pareharap nagdaong tanan god. Ay, nindot. So, ako ang tourist guide diri guys. Ikaw ang Tourist guide. okay. Taga diri di ka. Ining daglo ko pa piling. So guys, sa tulo ka ay Mo lagi. Oo. So guys, karon guys kay nakasakay na misa. Sakyan na ng ating precious. Padong na misa. Kapit na niya. Okay for you. Hi guys. Hi guys. Tonight's my birthday. Birthday. Oh, happy birthday, Zed. Thank you. So guys, si Chin kapila na ikaw ice cream? Kalima. Ikaw. Kausa. Kausa? Guys, ang lobo niya guys ay Lumipad. lumipad sa langit. Di ko na nakita. So guys, ikaw sa isim si Tito Inay. Smile God. Yeah, nakita ko na. Wala mo guys, oh. Tingnan. Ninanggil mo ko ano? Wajan! Guys, may gambang guys. Tara guys, ay gumabang guys. Chin! A few inches later. Later. So, nagtambay ni diri sa gawas guys. Kibig na. Hi, Chin. Ako kung start mag-boom. Isda na si Babu. Tumingaw ka diri guys.